Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Versus Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabotstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon nyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang magkiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin Vice Presidente Sara Duterte ni hulagway nga election tactics ang pagpabarato sa presyo sa bugas humay nga tag 20 pesos na lang dinhi sa Visayas. Straight to the point. At aning pagtagadol may gala kay unsa man day madayon to og implement karong adlaw ang bugas. Aha. Sige, kung ma-implement na ka ng bugas nga tag 20, kini mga kagalaan, naibaw naman kita, no, nga kini, giduduaan man lang yun mahigala mga pobre ini, kakonsuelo di bubo naman yun kanang giatik-atik ba ang mga, giatik-atik ba ang katauhan ba? So kitang katauhan sad, pahimuslan talasan ni, no? Pahimuslan sa ninyo, boss, bawas naman ng atik-atik, no? Kana bang pag-ingon, bugas pag 20, wag yun implement, karon election naman, buwahan mahigala nga mada ang mga tao sa buto, o kini ni ang atik-atikon, puyuk-puyukon, ulu-uluhan taon ang mga kabos. Natuman na yun ang 20 bugas. Kay hapit naman ang eleksyon. So kini, kuhan na giniki. Kana bang gidua-duaan lang ang mga pobre taon ba, Kaminos ni mga tawhana. So karon atong awhagon atong mga kaigsunan, puslan man naana, okay, ato nang paliton kay naaman, no? Hibaw mata ako, di mo ko mga higala mo ingon nga kay bawa magitag unsagi kakabos. So pahimuslan na to ng panahon. Pahimuslin ninyo ang pagpalit ng 20 pesos nga bugas. Kung naana ka na, no? Kay wata masayod og kutob ra day na sa Mayo 12 na may na lang doon na tayo pila kaadlaw nga makapahimos, Kay kini ba mga politiko mahigala bida. So pahimuslin ninyo panahon, yatik-atik man ta, pahimuslin panahon, ismail na sarbo dito kay ang pamaagi ni pamaligya day murag ang mga mayor mo ay mamaligya day. No, tiyaw mo na mga sukintig paminaw. So, kuha na lang, palit na mo. Di magkumuingon nga unsa kay may manog. Kay bawa man ta mahigala unsa gyud kapait sa kapobrehon mga sukintig paminaw. Di man gyud ka-afford town. So muna nga mo palit dito, smile gamay na unya inigbutar na, inigalbot mga higala sa eleksyon, butari ang angay butaran. Ayaw mo padaan ang atik-atik. Kana sila may kana nga tawa ra man aki, nagsabot na itong ulug-ulugan ng mga tao, ulug-ulugan tanay, 20 pesos sa bugas. So kita pong katawhan, palit sa tanito, smile patag kamay, ato pong ulug-ulugan sila. Tagan tanig pagtagad mga sukitig paminaw, ayaw mo pada mga higala ang atong katawhan karon. Haring lungsod ta kausar gyud. Mayo 12 ra ta maharing lungsod. Ipakita na to mga kagalaan nga dili pwedeng baligya ang atong boto, dili pwedeng ibaligya ang atong pagkatao. Straight to the point. Ay kini mga tawhana nakaminos ni mga sukitig paminaw, nakaminos ni, nagtuos lang ang tanan mapalit. Aron butaga tagan tanig pagtagad sa uban karon nining atong tulumanon mga higala, ipakita na to nga dili tanan mga kaigalan madaas kwarta. Mo ni ang atong ipakita ini mga politiko nga nagtuo mga sukitig paminaw nga kaya ta nilang duwa-duaan, kayang duwa-duaan ang feeling sa mga tao. Straight to the point. Okay, klaro man gini. Pamulitika man ang klaro, no?
Wago na matuman mahigala. Nya unsa man na ang 20 pesos ka bugas sa kinsang negosyantihan di magid pwede, no? So isubsidize siya sa gobyerno. Murag ang gobyerno na maligyag bugas na alkansi gitaplan mga higala, ang gitapal ato rang buhis. Giluto ta sa tong kagulingong mantika. Ha? So kinaaman ng bugas, og manaa gyud na. Tanawa og makauyon kas bugas, okay, no? Di man mo pili mahigalang ato maigsuong kabos kay bawo man ta ana. Ako perfectly kay bawo gyud ko ana. Ha? Kana ko mga higalang bugas sa NFA tinuuray lang askang lamia ng bugas sa mga sukitig paminaw, ha? Depende mo na sa sitwasyon sa imong kinabuhi. Kato mga dato-dato na mga higala kato maka-afford na ganador naman to. Ang uban gani Japanese rice naman to, ha? Ang uban mahigala mag-basmati rice pa, ha? Pero alang sa itong mga igso o mga kabos, tinuuray lang, basta nalang tayo madungag, okay na. So, kini, ilatang giulog-ulogan, klaro man yung ulog-ulog, ha? Giulog-ulogan, nagtuo siguro sila mga higala nga madata sa ilang puyok-puyok, palit mo sa bugas ng tag-20, pahimusla na to na, kay uroy o kutob na sa eleksyon, no? So, pahimusla na to na, unya, dang ismail, kay ilang tanggi ko na gidua-duaan ta ba? Ang ato po sa bawsan og dua-dua, palit tag bugas, abot sa eleksyon, ayaw butare. Kinsay angay butaran nga naas tong kasing-kasing, kinsay angay nga butaran sa inyong sa inyo gyud dihang pananaw, maoy ibutang, Pero butaga tagaan tadig pagtagad mga sukin tig paminaw sa uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ato sang klarohon unsa ning klasiya sa bugas, pero prangka-prangka pagka-istorya lagi kanang ato maigsuong mga nanginhanglan ana, no? Dili na kinahanglan mahigala mo pili pagbugas, tinuray lang. No? Katong uban mahigala mingon na katong mga ganador, katong mga sinanduming man aday. O katong uban mahigala nga mamilig mga Japanese rice ana, mga kwan, basmati rice ug uban pa. Kana mahigala mga katunang bita-bita nagkahimtang sa kinabuhi. Unya mo tan-aw mahigala puti nga bugas na, pero kang pobre dili na kinahanglan pa puti ba nag brown man na bugas basta maluto mao ni tinuod. So karon ni ay tag 20 bugas atong pahimuslan kay di na magdugay ning bugasa. Ulog-ulog na sa eleksyon ang bugasa, ha? Kay way negosyanteng makasustenir anak mga sukid tig paminaw inana, no? Kini ni ang band-aid solution kini kana bang puyok-puyok pa lang ba? Kana bang mura bag kanang bata nga nihilak ba nga imo lang atik-atikon parang muhilom. Nagtuo siguro mga higala nga karon gisud tas bulsa. Kini mga politiko, isud tas bulsa day bugas na. Pero atong bawsan sila mo'y atong isud sa bulsa. Aron mo tagan tanig pagtagad sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Si point. Vice Presidente Sara Duterte na mahayag niini atol sa pagtambong sa usa ka solidarity rally kauban mahigala didto sa Karkar, no? Nga giindusar mga kagalaan ni Sara Duterte pagka-gobernador sa Sugbo si Pam Bariccuatro didto sa Karkar kagahapon. Straight to the point. Murag naglami na gyud ni mga sukin tig paminaw, ha? Pirmiro magod mahigala kini Pam Bariccuatro murag wa man ni maka-pick up gud kaayo mga higala karon na. Di pick up na og gari ka social media daog si Pam didto sa kalungsuran og kini pag-endorse ni Inday Sara mahigala wa na ang mga tao ni ingon na dito nga mag Sara Duterte na sila. Straight to the Sara point. Duterte, Pam Bariccuatro og straight kunong PDP laban. Straight to the Pero ako point. di ko ma-advise ninyo ana nga unsa gyud. Unsay naan ninyo? Kay lisod bang kay na mga kaigalaan, ha? Naman mo inyong kandidato sad, ha? Og katong uban mingon nga Sara Duterte mi unsay gi-endorse ni Sara, straight PDP laban inana, no? Ang uban kwan gyud all the way na mga higala sa lokal, kamo na lay bahala din na inig eleksyon kay haring lungsod man ta, no? Haring lungsod dili ta mo padikta kay ang hari kita may hari ana panahon na timan ininyo na usa ka adlaw ra nga hari ta. Ini kahuman mahimong ulipo na punta nila. Dito sa South mga higala ang atong survey ug atong pagsusi dito daghan ang niingon na nga magpam Bariccuatro na sila. Daghang factors, dili lang kay Duterte factors. Ang ila pong factor uban nga mga factors may galawa na sa magkauyon ining mga pagdumala karon. Labi na mahigala ni amo koy vlogger. Kining vlogger nga hire ini mahigala karon ako nang i-discuss, ha. Nagtuo siguro siya makatabang ni mong vlogger niya. Di ni makatabang. Kaya mo na og magsulti mahigala kaminos kaayo. Kana lang daan mahigala ako mismo gibutang-butangan ko na kaminos.
O ang mudag pagsaway mahigala, akong tiwason ron kay gawas nga gisaway ta mahigala nga bati tag tingog, gisaway tang putot, gisaway pa ta mahigala mura kon may gani kuno kay naka-Amerikana ko wa pa kuno ka-Amerikana mura kuno kog ilang boy. Why problema na nga murag boy ha kay total ako naman ang giangkon sa kahanginan nga kadaghan ko naaan sa ko nga rumboy. Pero ang taas manulti ini tawhana hasta mga habal-habal drivers giingnan pa kamo mga habal-habal drivers mga wa mo'y grado tanawon ta lang ha mga habal-habal drivers wa kuno mo'y grado mga DDS mga uplok o uban pa purbida kanang mga habal-habal drivers pura bang nakasulti bag tao na imong gisultian pero mubawas ni mga habal-habal drivers na para ba na mga parintisad nigbawas ana kana ra bang pag-shade ana nag-eleksyon di kinahanglan nagdakong grado dong. Timan ina dodong vlogger timan ina nga ang eleksyon kanang habal-habal driver to na pero mahimo nang hari karong Mayo 12 unya di kinang nagtaas grado kanang pag-shade anang balota. Kaminos ka aron butaga ato ning padayon mahigala sa tubawan uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ni ay usa ka lalaki na kabsans kinabuhi human na samad samtang nagbaid og buwang sa manok didto sa may barangay Lanas, Dakbayan sa Naga. Straight to the point. Yawa din ni mahigalang buwang sa manok na kay ayaw gyud kumpiyansa ana kay kuyaw gyud kayo. Labihan ka laman di ay kanang buwang sa manok no. Ona nga kana bitawng mubuhi ka sa manok ikaw maoy kana bitawng tigbuhi ang manok sa buwangan di basta-basta kay mo na mangayo sa dako-dakong bahin kay dili lalim sa day maigo ka ng buwang sa manok mahigala bidang laha man day na. Straight to the Pero point. butaga tagantang nagpagtagad sa banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin dito sa kauluhan self-rated poor families mas nidaghan sa buwan sa Abril subay sa uhayng survey sa social radio stations kon SWS. Straight to the Kini point. guban pang maskutan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. O gamay buntag ni mo na Governor Gwendolyn Garcia Gob. Kini ni ang ako willing man gyud ko nga mo patubag nimo ikaw may dili. Nag-hire mahinoon ka ining mong vlogger nga maoy tigtubag sige, okay lang. Pero personalan ka ini imong vlogger na. Onya may reklamo si Gobernador Gwendolyn Garcia inday kin nga na kunoy mga character assassination karon. Reklamo siya. Bida no? Kinini ang karon nga eleksyon kuno lahi ni. Grabe ang character assassination. Mura na ako ikaingon ko ako gani private person ko dali. Ang imong vlogger gani grabe bitaw sat nga mo. Kinini ang personalan kay mga komentaryo. Mo na nga wa ko mo sakay kay unsa may point of discussion. O may labot ang lungsod. Arita sa may labot ang lungsod. Atong tiwason unya ang kanini ang bayad sa CR ha. Kaning ang mo mangmuwiwi 5 pesos unya ang kinini ang oo tag Jess agos. Kani mo legitimate issues no mo na ang angay hisgutan og ingon sab kini mga hospitals nato nga nagkuwang ang tambal nagkuwang mga doktor kana mo legitimate nga mga issues no unya kanang iya personalan man kayo ambot og nasakto man imong pag-hire anang maong vlogger di ba kani kiss of death nimo ning maong vlogger ato ni hisgutag tiwas katawa lang ko na kung tingog mga higala kay gisaway ra ba natong tingog no may buntag nimo diha atong vlogger mahigalang Gobernador Gwen Garcia tulan balikan karon taon pwede man po kung mahimong tingog sa peryahan pwede na po kana bitaw mga Kristos buangan o panalitag wa pa ko maabogado o nya kon pangita gyud patag trabaho kay Bonang anlan bitaw ko mga higalag mura ko og naong og boy okay ra kay na basta importante bisag mura ko og naong og boy ni trabaho ko as boy awa ko mangawat importante sa tawo hindi takawatan mo man gina kay ako mga higala anak man ko sa pobreng lagi in town ako man ang giangkon des kanginan mo na nga mingon ni isang vlogger nga mura ko og naong kuno og kananaang ilang boy okay man ang boy basta ka importante wa mangawat
Governor Gwen. Good morning nimo Governor Gwen. Kini mong vlogger ba gob? Hinawayom gini kay gobno. Unya personalan mo pagpanaway. Okay ra. Iya ko nganlan mura kog boy. Nyanlan pa ko niya mura ko nung manindahay man ni skulon, may gini ko no naka-Amerikana ko. Okay man na siya may gini day naka-Amerikana ko, okay? Ang importante ra gyud Governor Gwen sa ako no, ako ipasigarbo ra gyud Gov Gwen og sultiin na imong vlogger nga bisan man tuod og sa akong kakabos, dili ko kawatan gob. Governor Gwen, dili po ko kurakot Governor Gwen. Morgan ako ikapanghambog gob. Iagi tala ni kataw-katawa mga higala. Di man ko pero iya kong gisaway, foul pa kay sinawayan, okay lang way problema. Pero ako ikapasigarbo ra gyud Governor Gwendolyn Garcia, sultiin imong vlogger nga si Rufil Banyok bisan sa iyang kakabos, dili kawatan, dili kurakot. Di ba gob? Straight to the point. Bisan man tuod og maura ni akong naong pero ligdong. Na may uban nga Governor Gwen Garcia. Good morning mo. Na may uban nga sa naong palandan kurakot nag naong. Na uban oy kawatan og naong sa naong pala kawatan ang daan. Nagyod gob Governor Gwendolyn Garcia sa naong palandaan plastic kawatan no ang naong pa lang makaika kawatan gini naong nga pero ako bisag sa wayon ko moingon gyud ko mga higala nga kining ako mga kaigalaan nag-refer lagi ko sa akong kagalingon bisan pa man tuod sa akong kakabos pero dili ko mangawat dili ko mangurakot mo ra gid ako kapasigarbo kay gisaway man ko maayo mga higala mura man ko gidaog-daog sa iyang pagsaway mga kaigalaan mura mag ang sinultian labihan man kayo ka kinini ang labihan kayo ka murag naa sa taas gud ba? Ya sinultian may gila medyo kuan gyud kayo. Una ako di na lang ko mamasangil sa uban. Ako ra sa akong kagalingon nga maingon sige lang bisagin ani ko basta dili ko kawatan, dili pug ko kurakot, bisa pag nganlan ko may galagbuhi pero tinarbahuan ako. Buhi ba pero mo trabaho. Manindag man ni pero tinarbahuan nato mga sukid dig paminaw. Mo na ako ra gyud ikapasigarbo. Kini inyong kabos nga alagad mao ra gyud na nga ligdong ta sa atong pagkatao. Nakaingon bitaw ko karon kay gisaway man akong tingog mahigala kaingon ko nga og galing wa ko maabogado mahimo sa day ko nga pwede ari kong masyador ko sa kuan kanang buangan. Iya man gisaway akong tingog wala piit ko akong tingog mahigala pero kining tingog bisa magkapiit-piit ni makakwarta gyapon ni kong mangita lag pamaagi. Kay pwede man mag dispatcher ko diri sa South Bus Terminal or North Bus Terminal ba ka? Kini may legitimate issue. Man akong gingon ba ako masakitan ko ana. Nga inana din na nahitabo sa to North Bus Terminal o South Bus Terminal. Governor Gwendolyn Garcia, good morning na Gob. Kini legitimate issue ni Gob. Dili na ko banggaon ang imong vlogger nga personalan kayo og attack. Personal kay attack dili ko sa banggaon. Kay unsa may among hisgutan nga personal man. Buinog, maingon sa may gala nga. Mao bati na kong tingog. Okay lah. Pwede naman yung gani nga. Pero kina kong tingog, pwede buyag. Bisag magkabati-bati ni. Importante kay nga kamao kong mo lugar. Bisag sa simbahan lagi mahigala. Active man ko simbahan ka ni adto pa. Pagkantahog salmo dito di ko mukanta kay ang akong tingog diim din eh. Di madabi bisag salmo pa. Pero choir mada. Membro ko sa choir sa among barangay. Nya membro po ko choir sa among eskwelahan, Visayas State University. Kay kini atong tingog og di ana tadapit sa maipo na tas kadaghanan. Nya base man akong tingog usay mo tenor man ta ha. Medyo madada na. Ay lagi og kantag solo-solo kay malisod ta na napita, ha? Basta kay mo dungan tagkanta sa uban, dili na kay maklaro, ha? Usahay mo ari magkuan og mabase man akong tingog usahay matinor ana nya napoy mga dungan ang tingog mahigala sa alto ug soprano mudaghan ha nindot paminaw ang choir aton tiwaso gisgot ha kay kini akong tingog bisag inani lang ni pero pwede ning mahimong Kristo sa buangan pwede ning mahimong tiga bula sa bingguhan makakwarta gyapon importante Governor Gwendolyn Garcia nga kini imong vlogger sulti nga bisan pa man ana akong tingog pwede ning Kristo sa buangan pwede ning kini ni antig bulas bingguhan pero dili ni kawatan. Maura na ako yung kapasigarbo Governor Gwendolyn Garcia nga bisan sa kong saway pero ang ako lang nga pabilin ang atong kaligdong kanang bati kog naong pero gwapo kog kasing-kasing. Maura na ako yung kapanghambog ha.
Batig naong pero ligdong. Naiuban mga higala. Sa naong palandan mahibaw-an na. Kini ako, bisag ni sa kabati mahigala pero purya-buyag lang kinini ang ligdong ta sa to pagkatao. Di ta kawatan, di ta kurakot. Naiuban mahigala nga sa naong palandan klaro ng kurakot. Pero kita bisa makakabos-kabos ta. Mo na nga dili ta kawatan, Di ta kurakot mo na importante. Straight to the point. Atong balikan mahigala, personalan man iyang attack mga higala. Ako lang tubag-tubagon sa ginagmay. Kini ato mahigalang tingog, kini ni ang mantigom sa nimo kantag video kay gihapon. Og madto ta simbahan, maka-choir-choir man gyapon ta dito, Dili babag mga higala nga tong tingog usahay nga di ta makapangalagad sa Ginoo. No importante nga mga lagad ta limpyo atong kasing-kasing. Mo na importante mo na nga iya kong butang-butangan may gila 10,000 kuno ang ihatag interview na tong Governor Gwendolyn Garcia ni adtong Milabayng 2012. Ang iya mga higalang pagkasuspenso tungod to sa isyu mga higala sa mao ba tong isyu dai papalit niya giyuta nga ilawom sa dagat dai. Sa Kapitolyo mangutana lang ko, no? O katong sa ICC ba? Mao man ng mga isyuha, no? Or katong kaso tong naay kwan? Katong nasuspenso si Gobernador Gwendolyn Garcia ba? Ato sang gi-interview. Ang kaso ato kang Vice Governor Greg Sanchez. Mo na ang ato sang gi-interview karon gibutang-butangan ko nga nidawat kuno mahigala sa to na ta 10,000 kuno nga akong bayad kada interview. Oy, wa ka mauwaw do. Kanang 10,000 dong di pag-unsa lang. Bisag sa akong kakabos-kabos dire, makuha ko naman na sa akong pagpaningkamot. Mutuo ka ke? Oy, naunsa ba ya? Bisag inanir akong tingog dong, pero kinini ang dili taon ni madaog suborno dong, Nakaminos ni nagtuos na ba ang tanang butang, ang tanang tao pwedeng mapalit. So muna akong iahwag sa mga kaigsunan karon ba? Ayaw ninyo igbaligya inyong boto? Ayaw ninyo igbaligya inyong boto? Ikaduha, kung di madagyod, hala dawata ang kwarta, unya butuhi ang angayan nga butuhan. Straight to the point. Kana ang paon ay iluwa ang taga. Straight to the point. Tanaon ta lang. Kay kinini ang tuo mas lang nga tanan madaas kwarta. Ipasangin lang ta mga sugitig pamin makuha ko naman ang kwartaha sa akong paningkamot. Nya gitudloan ko sa akong ginikanan nga di lang kita mangawat mo trabaho lang kitag tarong. No? Nya mo na diha nga bisagin ani na akong tingog, ipangutana kanako nga nganong naa ko sa radyo, daghan man may nga mga abogado nga naa sa media. Sa tanang abogado nga naa sa media, ako lagi ang gitripan ngano ko nung naa ko sa media, Straight to the point. Aron nga na ako'y mission nga nang naa ko dire akong assignment, dire ko gibutang sa Ginoo. Ay gwa pa ko dire, way musaway ninyo. Kani ato lang ni mga higalang iagi katawa ba? Nganong naata dire, na ako'y katuyuan. Mo ni hasta akong mga staff ako sa sultian niya. Kini ato gawa sa kananaan na narbaho ta, nakasweldo ta dire, doon na gitay mga katuyuan nga nung gibutang ta dire. Mo na pinaka-importante manandaghan may mga natabangan sad, nya transparent may kabantay mo og nami tabangan, manawagan mi doon ay angay tabangan to. Mo na itong kwarta na hipos, ang hatag po na to live na hatag, no? Mo na akong kwan, di na pariha ba nga nanang South Bus Terminal ug North Bus Terminal pila kay halin kada adlaw sa Wiwi og sa Oo, no? Mosay ekonomi pilay halin ana nga nagidaginot pa intaw mga pobre pabayron pagid taon og Wiwi og Oo. Nya ako dire kay sa ako nang giingon, ako man lang gihimo nga kuan kay working student man ta. Anya nga mong istasyon DYHP kanadto dito sa Colon, mabaktas lang University of San Carlos. So trabaho ko dito, baktas ko sa University of San Carlos, eskwela ko, balik ko na. Pagka-abogado na ko, mo resign ako sa media kay mo concentrate sa pagka-abogado. Human kay giinan man ko sa mga kanoy, gitambagan man ko nga pwede bag ako modalang sa diri. Inko dili na kay mo apply lang kog PAO kay makatabang ta sa mga pobre. Sa Public Attorney's Office ba, no? Pero nagtambag po nako kay akong mga kwan sa una, duha ang nagtambag nako si Attorney Gloria Lastimosa Dalawampo o si Attorney George Bragat. Ingon nga, say okay lang apil kay total free man ka practice man ka.
Ito tagaan makag higayon sa mga tag-iya nga ikaw dada, ikaw manage, practice okay ra. Kay kon man. Pero sa Attorney Labrado ingon siya mas maayaw consented na kapag abogado. Ako timbang sakto sa Attorney Labrado. Nya hunahuna nako na duha man sa 20 si George Bragat. Ko okay ra siguro din eh. Nag-istorya ko sa mga kanoy. Ingon ko nga kanang mo apply ko sa PAO, Public Attorney's Office. Ganyan man ko nga sige lang kanang sa amo lang kang silduhan og pareha sa PAO. Unya ikaw lay da sa estasyon maka-practice ka. Una-una nako kay okay siguro naghamas daghan tali kog matabangan sa dire. So iko sige, ari lang ko nya. Giinan po ko nga do na po yung mga endorsement ginagmay, sama ning Unilab sama ini mga IPI na po tay ginagmay din ang makuha pod, no. Akong tingog to bisag ani ni pero nisalig po nako ang Unilab nga ako'y pa-endorson sa Rexidol Forte. Nga ang Unilab sa may galay hatag sa to ginagmay. Igo lang ko magkamunggos-munggos sa taginagmay. Banat para sa upat, ang pamaol, sakit sa ulo ug hilanat. Rexidol Forte. Inani na kong tingog pero napoy gihapoy ginagmay aning makuha gihapon kay siyempre kining Unilab muhatag po na to ginagmay. Ang bisag bati kog tingog ingon man pong IPI nga International Pharmaceutical Incorporated. Ingon sad i-endorse po ning among efficacent. So endorse po ko na po ko'y kontrata nga efficacent oil no. Ingkon na ba ko'y kung gi-endorse panyawan napay seed liniment epektibo ra sad ni. So sige lang i-endorse na kay para mabati lang mong tingog. Kaya ko nga bisag bati kog tingog dood pero okay sa day hapon. So dodong vlogger dili pag unsa dong gitagaan mo ko ginagmay. So dili kinahanglan niya mo dawat ko og suborno Dili kinahanglan bisag ang among security guard dili mo tuog ginana nga si Rufil Banyok ni dawat og 10,000. Kaminos gining tawhana. Akong prinsipyo akong ibaligya 10,000. Pagka grabiha wa gyud no kana man kaminos mamutan-aw sa mga pobre mura bitaw og sikinsang mga tawhana. Nay pag unsa makuha ko ra ng kwartaha sa hinay-hinay lang nga pamaagi no nga hinaguan nako nga pamaagi mo bitaw na nga suwat po ko sa newspaper napo ko'y ginagmay makuha mo suwat po mo natudlo ko sa una ni undang lang ko hindi naman mada. Tudlo po ko may gala sa Cebu Technological University. Tudlo po ko Cebu Normal University. Napo tayo ginagmay makuha. Muna nga kanang, kinawal kong reporter, moingon ako mananghid, attorney kanang, gawas ka na ako sa DOHP mo, tweets ang takupod, Cebu Normal, kay invite ko. Parang ako, sige. Kaya nga naman naka-income sa DOHP, doon na po kay madawat ito Cebu Normal University, okay. Nga naman, ako man ang kaagi. Nga, nagsuwat ko newspaper, nagsuwat po ko. Kanang pinubre ba lang nga, hinaguan na mo kanang kwarta. Unya, kapalit-palit sa tag-branded panagsa kay sa una sige mo tag ko kay ukay. Palit-palit sa tana, makapangalahas po ta kay gipautang tas Palawan. Mo na kini pinubre man lang Kani bita akong nakapalit man sa kog sing-sing mahigala kay kining Palawan matintal man sa ta kay kini among mga kauban dire. Yon na ako na ipautang attorney. Kudi lang sa ako lagi. Sus niyang utang naman sa Indekin, nangutang sa Ma'am Bibi, nangutang. Nakautang ko sa Panyawan, gipautang sa ta. Liaway plan to, Suktan tas Panyawan mahigala. Kada buwan naimpas nako intawon ang akong alahas. Pero ako nang hinaguan, bayad ba kada buwan? Dili po dagko. Dili po natong vlogger nga dagko tong iya. Pero kani ako, gamay ni akong, wala ko isulot sa Palawan na nga, nga sing-sing sa Palawan nga to nakuha. Pero hinaguan pang, panalagsa ba? Bayad kada buwan, nana naman ng among malipayon lang gihapunta. Ginagmay na itong alahas, pero, osay, magkapamalit sa taguan, bayad mga higala na, may mga pautang nga pwedeng bayaran og tag pila man to kabuan tong bayad na to day. Ang imo na impas ang imo. Sinday king saban ang Camarisa na impas na. Impas na si Ma'am Bibi ang ako na impas sa tong ako. Pila kabuan to atong bayaranan day. So bayad ta kada buwan. Yan na ba na kami magkapamalit-pamalit sa migbutang ginagmay pero hinaguan na mo ni,
hinaguan na mo ni gamay rin ng alahas na to. Di ba riha atong vlogger dagko itong iya. Amot asa to na diin ka sa source ato. Pero kini amo klaro ni nga hinaguan kini. Ha? Klaro ni hinaguan o niya na may kining IPI, kining Unilab gigamit sa atong tingog bisag kabati-bati ni kay gisaway man pero nagyapon tay ginagmay makwarta ginagmay kay simpre bayran man nila pod ang atong endorsement nya kini International Pharmaceutical Incorporated o kining Unilab medyo dili pa kun sana ara pod tay kapalit-palit og munggos-munggos taw. Ang importante nga dili ta mangawat. Muna Governor Gwendolyn Garcia, sultii ka ng imong vlogger, nga sige sawaya lang ko sa tanan nga pagsaway. Hinawayon man isa nga kanang iyang pagsaway mahigalab below the belt man pagsaway. Kamo kuno mga DDS, mga Duterte diehard supporters, mga uplo kuno mo. Unya asa man ang resulta, unya masuko ng mga DDS. Uy maghiusa ta karong eleksyon, dili ta mobutan ni Gwen. Straight to the point. Usa man na ug maghiusa na sila kay below the belt man pagkatira nimo. Governor Gwen, kini imong vlogger nga imong gi-hire bagob. Nan karon matandog ang garbo sa mga DDS, Duterte diehard supporters. Sakitan sila nga ginya mga uplok man mo. Kaya mo na ako gi-apil ko mga higala na uplok sa gug-apil ko no. Lain pa kanang putot. Wa may problema nako putot pero nagtupong ning Edwin Cañete, akong kauban sa Bombo Radio kanadto, driver ng Glinsoko. Mas putot pa na nako. Unya maghiusan ni mga putot, kay kini atong height mahigala na tao man tas ting huwaw, may man og kita mga Pilipino natural ra man atong height kin ani. Kung maghiusa mga putot nga kita mga putot maghiusa ta, di ta mobutan ni Gwen. Mayo ka ng imong pagpanaway ngayon, ana? Murag makasulti may kala, pobreng mga, murag mga pobreng alindahaw sa tuyang ingon. Nga nangitag ka panibaan, okay. Boy, sa ko sa, sige tawa, tamaya mi. Hasta pang habal-habal drivers, giinat pa ka mo mga habal-habal drivers, habal-habal drivers lang mo. Wa mo'y mga grado. Sus, ginuo ko ng pagkaklase sa istorya. Unya, kanang mga habal-habal drivers, way mga grado, naaman na mga asawa, na mga anak, na mga parente. Nana sa kagulingong pamilya. Ug masakitan ang mga habal-habal drivers anang imong istorya. Unya sa unsa man pamagihan makabawas mi karon Mayo 12, mobawas ta ining Gwen. Kay kining iyang vlogger nga iyang gi-hire mga higala, iya ra ba ning parente ning Braguera day no? Parente ni Gwen eh. Ilan ako mahigala i-mention angan para di mo sikat. Unya kanang mga habal-habal drivers, mingo man na kamo magkapasulti ba murag grabe mo paubos bitag tao. Kamo mga habal-habal drivers lang mo. Mga wa mo'y mga grado. Nya kadaghan na ba sa mga habal-habal drivers? Sa probinsya ra ba ang sakyanan ra ba dito day habal-habal ra ba day? Og masuko ng mga habal-habal drivers, mingon okay. Sige, maghiusat ang tanan mga habal-habal drivers di ta mabutan ning Gwen Garcia. Kay grabe ning iyang sultian ning iyang parenting vlogger. Kuan kayo, murag makasulti may kala murag nya kanang habal-habal drivers bisag ibutang ta lang imo nang inanaon pagsulti ang pag-shade sa baluta kay di man na kinahanglan ka grado. Di na ba kinahanglan grado ng pag-shade sa baluta? Isus Ginoo ko. Una nga kinini ang ako lang ikaingon gisaway ko mga higala nga mo na ala sige sawaya akong tingog bati pero bisag bati na akong tingog nisalig nako ang Unilab nisalig po nako may galang IPI di apa ay nisalig nato ning mga G-Detox kining mga EXL Coffee Mix nisalig nato mga higalang vitamin D3 na napot tay ginagmay dihang makuha kay kanang kamunggos-munggos ang sagot. Nikaon na to mahigala, depende na maguna ka ng pag-budget niyo ba? Niod to ka, mahaw ka, ukra-ukra lang ha. Ang mga sakop sa media sa Sugbo o ang mga sakop sa broadcast industry sa Sugbo, kining akong posisyon karon station manager ko des DYHP RMN Cebu.
overall number 1 station sa Sugbo, dili po nako ibaligya ning akong dungog lag Gismail oy. Kaminos ning tawhanan ako, nagtuo na mga higalag na atay presyo mga kaigilan. Di ka kapalit nako do. Bisan sa akong kakabos, naay mahal nga butang nako nga di pwedeng mabayaran. Straight to the point. Ora na ako ikapanghambog nimo. Ako ikapanghambog ninyo. O ikaw, Governor Gwendolyn Garcia, kay ikaw may nag-hire niyong vlogger. Ora na ako ikapanghambog. Pwede kong sawayon. Nga putot, batig-tingog, mura ko nukugnaong silang boy, may kuno ka naka-Amerikana ko, gwapa ko no, mura kog manindahay, manis kulon, Ang ako rin ikapasigarbo, bisan pagunsaon ko og daot mga kaigalaan, ang, okay, bati tama higala physical siguro, pero gwapo kog kasing-kasing. Mura gana ako ikapanghambog kay, ha? Bati ta physically mahigala siguro sa ilang tanaw, pero kini mo beauty depends on the eye of the beholder basta ni. Ang importante ra gyud akong ikapanghambog mahigala nga ligdong ta sa atong pagkatao. Bisag bati tagnaong apan ligdong. Maklaro man nimo mahigalang aura ba? O kita gabta kang Pope Francis. Sa aura pa lang daan ni Pope Francis kasabot gyud ka nga kini nga tao no ligdong. Kini nga tao dili kawatan, dili kurakot. Malahi man tanaw kag naong mahigala. Sa naong palang daan makakita ka naong palang anaw. Tanaw nimo picture pa lang gani. Labi kita ka sa personal, kita ka ang naong pala kurakot na kayo. Kawatan og naong. May ani muna. Pero ako, ang akong ikapanghambog bisan pa man tuod sa akong kakabos. Tanawa, akong ikapanghambog nga kita ligdong. Ito pareha ng uban nga sa naong palang daan kurakot na kayo, may hibaw ana daas naong palang. Pero ugma na ko ni tiwason ning uban ay kay di alabay daghang pa mga punto na to. Uy si Inday Sara Duterte di ay asa man tong iyang gahapon ni Suroy siya diri sa Sugbo. Ugma na ta magtiwas na lang. I-check sa nato gani si kasaman Jen Gallardo sa pikas nga linya. Ay do na say dugang report sa mga sukid tig paminaw. Ato sang hatagan og pagtagad. No, og kinini ang natay mga dugang pa mga punto si Governor Gwen kay grabe kayo maingon nga karon kun eleksyon na grabeng character assassination, grabe kayo. Gov Gwen, may kay nakasulti ka na Gov Gwen, pero kini imong gi-hire nga vlogger Gov, sa man gi-hire nimo ni Gov? Unsa man ning tawhana, ang insultian ani mura magsikin sa siya. Straight to the point. Nga grabe nakalaban nimo. Okay, sabot la ko ana, pero ang iyang sultian umulaban nimo kuan kayo, pero ang iyang sultian ba sa iyang isig ka tao? Medyo mura man og kinsa ning tawhana, O kinini ang bida no ato ning tagag pagtagad mga kaigalan, pero mingon sa grabe ko no character assassination. Ako dili man ko government official, pero mo attack siya nako mahigala personalan nga attack. Tiya mo na dili ko government official ha nya personalan king attack. O kining akong attack nga gi-personal ko mo ako ibawas niya mo kiha dai cyber libel. Mo na nga di ko mo punit nimo kay di man ka public official. Aton tiwason pa ning sa kuan ha kining sa kinini ang pa na ko isgot ang balaod nani balaod mahigala labot ini mga kasilyas sa mga bus terminals, South Bus Terminal o sa North Bus Terminal natay balaod na wa pa ko mohisgot sa balaod. Ang akong gisgutan palandaan nga nganong di manato hatagan og higayon ang mga pobre nga makatilaw sila kay dato man kang probinsya sa Sugbo. Nganong nga naginuton pa man bisan in taon og ang wiwi og ang uo sa pobre. Straight to the point. Nga kini mga pobre mahigala tanawa taon tong usa kato namatay nga sa Antonio. Ningon ang taon day. Sige lang kuan na sa pamahaw kay naaraman tay manalbaho mo ko unya makakaon ra ta. Muna kinabuhi sa pobre. Sinukod ang kwarta sa pobre. Nya nagabot nimo sa terminal suktan pagkag ang wiwi 5 ang oo 10. Grabiha pagka unya mo patuo ka nga naa kay kaluoy sa mga kabos Governor Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Wala pangutana lang ako. Unsa man ni Gob? Imong ipadayon ni inani Gob or imong putlo ni Gob? Di ka mo tubag kay ngano? Nag-hire mo kag vlogger nga may tigtubag hinuon nimo. Kana klaro-klaro lang ba? Mo na akong gusto nga klaro nga legitimate ning isyu. Kung tinuod man ka nga na kay kaluoy sa pobre. Nga mao imong gipatuo nga na kay kaluoy sa pobre. Kung tinuod na ano man taong pabayron pa man nimo na og pangihi og pag-uo ang mga pobre. Governor Gwen. Mo ni legitimate issue. Di kay atakihon kung may personal ining imong vlogger agoy. Straight to the point. Di ka po nitong vlogger ha kay
di man ka public official vlogger, unyang imong inisyuhan di man ka kamao mo discuss og isyu nga kuan pulos man personalan ng imo. Straight to the May point. component nimo. Si Governor Gwen may akong hatagan sa isyu nga legitimate. Akong i-raise kini nga concern ang legitimate issue, ha? Straight to the Og point. nagmahal ka sa mga pobre, kumusta man ang ato mga public hospitals? Kumusta man ato mga doctors? Ano na outsource man ni mga doctors noon nga numero 1 public service may tagaan nimo dakong pagtagad, ha? Ang public service. Unya imong patuhon dito nga kay nasiminto naman ang mga kasada. Kinsa may tuyo nga nasiminto para man sa imong suri-suri sugbo, di ba, Gob? Straight to the point. Nya patuhon naman pobre nga tanawa, ha. Kini ni ang nasiminto tungod ninyo. Uy, tungod man sa imong suri-suri. Straight to the point. Mo na primary purpose, di ba, Gob? Tubag ako, para maklaro. Ay pagi na imong vlogger. Straight to the point. Oh, nya ipasangin sa mga pobre. Kanang maghimo kag airport sa Kamutis. Nga paras pobre, di gani kasakay eroplanong pobre. Prangka lang pag-istorya, dili ang main purpose ang mga pobre. Para sa iyang mga suloy-suloy. Nga iya rin ipasangin sa mga pobre. Ito na, ha? O, kinananay airport. Incidental na lang ang sa mga pobre. Ha? Puyok-puyokon man tag-istorya. Muna prangka-prangka ang pagka-istorya. Muna legitimate issue. Ako na... Di naman tako maka-take up ni mga issue ha, kaya daghan kay ko mga issues, pero magsigig tira na imong vlogger ha. Siyempre, ngari ko mo raise og issue sa public official. Straight to the point. Para klaro-klaro ba? Oh. Klaro-klaro, patuuhon ni mga pobre mo una. Patuuhon ni mo nga nasiminto na mo no. Sila dahil mo tuyong imong siminto na o kaning imong suri-suri sugbo. Straight to the point. Una akong gingon ha, kamong mga kaigsunan na to mga kabos nun, nga naibaligya ang bugas nga tag 20. Sige, ato ra ng kwarta. Unya pagtarong mog linya, inipalinya hon, bahalag init. Nga naman, day, numdum ka to na maligyag bugas niya, atong giundang, kaya waman mo linya, klaro. Pasangil lang ang pobre. Pirming ipasangil. Numdum mo na ka, ato yung baligya. Yang ano naundang man, kay mag-ilog mo kunya, di mo linya, klaro. Kanunang ipahid sa mga kabos. Nya makamata man ni mga tawhana. Nagtuoday mo og pwedeng isold sa bulsa ni Pirmina? Ha? So karon na baligyan tag 20 bugas. Pahimuslin ninyo kay kutob na sa Mayo 12, posible kutob na sa eleksyon. Ha? Nya kaman sa eleksyon paligasan mo gamay. Agi undang na nato kay di man magtarong mog linya. Aparihan ning usaba diya imong parente Gob. Nga maingon ni pirma ko kay tungod ninyo. Wa gaba. Mga tao may pasanginlan pirmi. Og tinuod ka nagmahal sa mga pobre, naunsa man ang atong mga district hospitals. Dami lagbok diri sa DWHP. Ngagikan sa mga district hospitals moari na to. Dami lagbok. Muna akong gusto tag mo ari ka kay ako na ipangutanan nimo unsa ni. Nya unsa itong buhaton ani Gob nga makorek ni. Ha? Kining mga CR, ako kang pangutanan Gob, ako ka ngayon, o mo ari ka ma-interview ti ka. Hayon ti ka Gob, ato lang undangon ning 5 pesos nga kuno 5 pesos nga bayad kay makatilaw ang taon ang ato mga igsoong kabos ba dato makata magsige panghambog pinakadato ang lalawigan sa Sugbo sa tibok Pilipinas pinakadato pero ngano mang daghang kay pobre nga wa gani makatilaw sa kadato ning atong lalawigan. Straight to the point. Kisa may nagkatilaw sa kadato og tinuod ka nagmahal sa mga pobre ngano na amay bayad in taon kanang mga silyas wa pa kumisgot sa balaod hanay balaod pa gyud ana. Akong gisgot sa ang kinasingkasing balang sa unta ba? Way balauray, kisingkasing ba kuno na kay kaluoy ba? Governor Gwendolyn Garcia, kanay mo legitimate issue. Ayaw kog dadaan ang strategy niya nga nganing vlogger ako tirahan kay tuo siguro siya musakay ko niya kami may magbangga. Di ti kasakyan kay di man ka public official. Straight to the point. Wa man kay accountability sa mga tao dong noon sa kabadong. Tuo siguro mukubit ko nimo oy. Sama na ko pagkubit ang imong mga issue pulos personalan. Asa may itong i-discuss ana? Asa may point of discussion nga may labot ang lungsod? Asa may labot bang lungsod? Putot ko. May sa labot sa lungsod. Kung tapad ming client lang tako, mas putot pa ba yun ako? Ay, sorry kay Idol Clint ha. Ato na ni iagi kato katawa ba? Numdo ka dai katawanan na kay istorya na katawanan sa dini. Si kon ba kini amo mga kaubanas DWHP pare-pareha naming mga hay tanan.
Kay, mga putot ba? Pero ang mga putot ba kung maghiusan ng mga putot? Na, delikado maghiusan ng mga putot. Di tamo butan ng gawin kita mga putot. Unya kato mga tagas may nga man to. Musimpatiya lang sa tas mga putot. Kini ba maputot o mataas na? Kamaurawan ng shade sa baluta. Kami dali katawan na kay Nanay Rose Basadre may nasulti na ko daykin numdum kaday. Ni Ares Butch Kanoy among Vice President for Operation at that time ba. Kini mga Kanoy kay mga tagas sa ni. Sus pag-ari mga higalas Vice President namo si Kanoy Butch Kanoy. Kini sindakin gali niya diri sa among news department. Nagsige ba og kanang nagisuwat news ba sa computer. Ang iyang kauban kailan ni taga media ato si Vince Monterde. Si Vince Monterde utrom sa tong mas taas-taas mo ko gamay ato. Asa naman Vince Monterde ronay? Unsa naman haman sa trabaho Vince Monterde, daw super balita man sa to. Si Ken Galinia og si Vince Monterde nag-atubang sa computer pag-abot ni Butch Kanoy giinas Nanay Rose. Nanay Rose, unsa man nang ipasagdan man nimo ng mga bata nga naduwa sa computer? Ya kay baga mga fresh graduate pa ba? Sus kung makakita mo sa lawas inday Ken Galinia pagka fresh graduate pa ni sa Vince Monterde pagkagagmaya. Unya mo ingon na ni Rose dili taw na mga bata butsoy ato na mga empleyado. Kini si Inday Ken Galinia. Asa ang picture Inday Ken pagkabata katong kon be? Asa man yung picture Inday Ken be? Na yung picture nga tong sa una. Gamay kini si Inday Ken Galinia pag sa gamaya. Asa man pakita ko no names. Na kay kon ha picture Inday Ken Galinia pag katong kon pa. Karon kay na hintubo naman eh. Ingon Butch Kanoy, unsa man Nanay Rose nga kana mga bata ba? Das newsroom mo. Imo man gipasagdan na duwa sa mga computer. Ingon Nanay Rose nga, dili na mga bata, but sa ato ng mga empleyado. mga gagmay ba? Tinuray lang, moari kas DYHP, dili may mga tagas diri, mga mugbo may diri. Muna nga kanana ang manaway kininato nga nagkaputot ng agi ana kamo mga putot hala kamo mga habal-habal drivers wa mo mga grado kana masuko ba na mga habal-habal drivers ana adto na epekto be wa mangha ha sayo naman ni shade adto tang bawo sa Mayo 12 Straight to the point. mahimo ba yan ha sa una namatay computer dapoy typewriter tinagaktak ng pag reporter pa namo kan adto mahigala nga ako pagsugod na ko sa pikas bombo radio ko sugod tinagaktak ng typewriter na pak ang letter O pak basta buslot. Pero nalapas naman tag maayo mahigalada na lingaw na may tag kalakihan. Ot dapat ko dugang istorya day ako na isingit gamay. Ako naagi kog bombo radio, bombo mo kog gikan jud, abot ko GMA, abot ko DYHP, nya nag-anchor ko sa TV5. Pag abot na ko GMA ili Bulunos, kauban na tas bombo radio ili. Pag adto na ko sa GMA ili. Nadasig po ko gamay kay akong tingog moro man eh. Pag abot ko sa GMA, kato akong boss kan adto sa Mike Enriquez, pasok. Excuse me po. Nakayon ko bita-bitaha kay wala ko mag-inusara. Purya tandog ito Mike Enriquez pag nabusto na ko Vice President for Radio man to siya mga higala niya gikan ko sa GMA ito pag bati na ko siya tingog kay bita-bitaha kay wala ko nag-inusara. Excuse me po pasok. Bitaw may gala ari sa tama kay galaan mi ni kuan man nang sawaya lang utingog dong okay ra dong basta akong pangwarta dong limpyo ni dong pinagi sa tong tingog sa kahanginan o pinagi sa tong mga pagpanglaban atong pag unsa pay mga panikay-sikay ba nga tinarong ang importante ra gyud mo na kung ikapanghambog ni Gobernador Gwendolyn Garcia sultihin na imong vlogger Gobernador Gwen dili ko kawatan dili ko rakot okay go.
Sangan skinit po kang puwersa sa DYHP RMN Sibocos kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pagingon sa tanang panahon o sa tanang higayon. Dalay ko ng Diyos, mayong muntag Pilipinas, tatak RMN.